Muna isa sa pinakamahal sa mga fixed gear bike. State bicycles. Guys, kabawas ang bike. Mayong adlaw kayong tanan nato diri sa Baclayon. Kay magsikwati ride na punta via Baclayon nga route. Let's go. See that time? Di atong kuyog di karon is majority nila HSS classmates na ako. Nabatch na ako sa Holy Spirit. Hindi ko pa na sila di sila grade 9. Ako suganan eh. Pag humok yam, ido sa kinaubsan. Sikad. Sikad. Okay. Stand. Okay. Let's go. Patay na yung climb. Or moro to. Moro to yung climb. Mantay bitaw na. Ah, Chris. Hindi yung utag ka niya. Yungot. O, sa na-shift na mo. Ayaw, shift o kuhan, gahe. Gahe. Bawag na kadina na. Okay na? Okay na. Ay hara, shift o ka nang di kini mo kusgan, kuhan ba? Dumutog sikad. Mga 3 kilometers yun nga climb. Mga pila ka, kuhan niya ka to? Pila ka degrees to nga climb? 20, 24? Ay, 35, manana. 35. Oh, 35 degrees na climb. Ganun na nga climb kayo nasa likod sa merkado. Oh. Pwede pa na pa, humuka na mo, Chris. Likod. Humuka. Di baliktad, anak. Usa-usa ra. Ayaw, idot ang taman. Sige. Grabe oh. Pila ka speed eh. Uy, number no? 10 speed? Bukod, lumba. O kani, last na gini climb. Last na gini. Ini na kay kuwang tagtog. Dili na kayo init karon kay gawan pagkadlawon. Naata sa barangay Landikan. Dili dali mga equipment sa construction. Murag na yung mga balas baligya. Buntag. Morning. Silbi ni lugar. Okay, downhill na. Kaya? Very mahirap pero kaya eh. Abi pa lang. Morning. Mura sinig first part sa Mayana. Na-climb. Doon na ta. Last curve dun sa Baclayon. Doon na. Kita na sila. Grabihan! Kusgan eh! TRG Dihan Emmanuel. Grabe kusgana. Matawana eh. Patag nila ba? Natas pinaka-steep ka point diri sa climb sa Baclayon. Mga 5 minutes. Mga 5 minutes siya climb. Hawiya kay ba? Na-conquer na mo ang last siya climb. Yam! Ilipan! Matawana. Uyay! Kaya? Ayay! Mga kuwan pa 10 kilometers. Ilaban! Okay na, padahog na tanan. See that view. Ay, kaya naman eh, boss eh. Sige. Diliban, kung polo. Single speed. Giro eh. 30 speed. Ang legs. 100 speed ang legs oh. Muna isa sa pinakamahal sa mga fixed gear bike. State bicycles. Downhill, here we go. Buntag. Morning. Nanata sa munisipyo sa Corilla. Vlog update. Vloggeries. Nanata sa munisipyo. From munisipyo sa Corilla to Sikatuna, Sikwati ride. Mga 10 to 15 minutes. Medyo gadagom na dire. Let's go. Nanata sa Sikatuna. Di ka sa Corilla sa munisipyo. Mga 10 minutes. Doon ta sa munisipyo sa Sikatuna. Balik ka rin Sikatuna, Sikwatihan nila Juliet si Terry. Muna pinakanoon nga cyclist one stop eatery
diri sa Sikatuna. Daghan mga bikers mag-standby diri. Hindi rin mamahaw. Nasa sila yung sikwate nga. Kaya natural ito gid. Kaya homemade niya style. Then nasa sila yung mga suman, biko, o mga putumaya. Let's go. Buntag! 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 Ikan to sila sa Sikatuna, sa Matihan. Nata ni Bukay, Sikatuna. Doon la. Okay, naabot na diri sa interior sa Sikatuna. Dahil mga pulis diri sa checkpoint. Sa taon kanila if di ka mag-face mask. Buntag, sir. Okay, labay na sa checkpoint. Morning! Morning! Okay, naabot na diri sa Juliet's Eatery. Diri ang tapungaran ng mga bikers diri sa Sikatuna. Puno ang sulod sa eatery. So mo ito nadagan 1 hour and 47 minutes. Average speed. Atong average speed kay 21.8. Look at these bikes. Muna sakyan ni Paul Dehan. Single speed state bicycle co. Muna bike mga 30k or ni. Muna mga bikes nga gigamit sa mga New Yorkers. Fixed gear, no brakes, can't stop. Order tag sikwate. Sikwate dili kay mga 15 pesos per cup. Oh, napoy mga gabay ko. Di ka naglubok. Buntag. Yatot Moots, oh. Master VJ, oh. Mga itong kauban ron si Clyde, Emmanuel, Chris, RG, Paul Dehan, William Bolo, the Great. Mga lang mga sudan, baligya. Pwede ta mamahaw na rin. Kasi sila yung photo, baligya, napoy putumaya. Te! Video na yun. Kapila to, si Kwate nyo, te? 15. So, ilang si Kwate is 15 pesos. Pwede ka mag-rice dire. Nasa sila yung putumaya, suman, saging. Then itlog sa nga nilungan. Pwede sa ka magpaluto ng itlog. Oy, Master! How's your si Kwate experience? Okay, mas kayo. Okay, mas kayo? Naami, usa ka, uban nga, William Bolo, pangan. Lagubo. May sunod na ito, ride. Lobok. We will swim in the spring. Lagubo. Marami kaon sa mong pamahaw diri sa Juliet's Eatery sa Sikatuna. Pero nagplano sila nga mo dito sa Lubok, sa Loktob. Itong nice spring ba para mga ligo. So, sig half day ni ride karon. Lagubo. Usa sa plus factor nga nung nindot magbike diri sa Sikatuna sa pado sa Lubok kay gamay ra mga sakyanan nga maagi bitaw. Less traffic then di sa kayo nga nakadlok sa kalsada if magbike mo. Lagubo. Every Saturday daghang mga on atong Villa Juliet's Eatery to sa Sikatuna kay lindot ang mga pagkaon din. Then more to yung lugar nga pinakaduol nga accessible sa mga kaon bikers. Lagubo. Buntag. Lagubo. Emmanuel. Okay. Mga 15 minutes ikan sa Sikatuna. Lobok River. Bot na. Tambak. Gani mas color tubig sa kuan. Luktob. Plano may maligo sa Luktob pero ang tubig sa Lobok River kay hugaw kayo, lubog. Nabot na sa Lobok Town. Muna ang church. Yan na po sila 7-Eleven dire. Diba? Senso kayo. So karang grabe kayo one dire or magbagyo ang tubig sa Lobok River. Maabot dire sa kalsada. So kani entire nga pavement sa road mapuno og kuan din ang tubig usahay maabot sa top sa roof sa mga balay bitaw. Okay, pasulod ta sa Loktob rough road. Ato yun, ato shock. Lockout. Kabaws ang bike.
Bangga na siya ba? Lagubo. Patay ko kaligo na ako gida sa ina. Malumawag sa pagsutoy ba? Fire! Wow! Puntahan! Puntahan ang Lokto Bride. Tara! Fuck! Doli! So, dili na tama ng vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe. Pwede na itong katabang karon nga makambak. Sa pangalan to do? Ay, putoy katabang. Buha sa PC sa bakanan. So, don't forget to like, comment, and subscribe. Shout out ipot sa sponsor ng video, ang Richard's Rentals. If gusto mo rent og mga sakinan and motorbike within Bohol, nag-offer nila rental services any kinds of vehicle for kanan travel. So, see you in the next vlog. Peace.